The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 139 verse 17, How precious also are your thoughts to me, O God! How great is the sum of them. John 5:39, You search the Scriptures, for in them you think you have eternal life, and these are they which testify of me. 2 Peter 1:20-21, Knowing this first, that no prophecy of Scripture is of any private interpretation. For prophecy never came by the will of man, but holy men of God spoke as they were moved by the Holy Spirit. Matthew 7:24-25, Therefore, whoever hears these sayings of mine and does them, I will liken him to a wise man who built his house on the rock. And the rain descended, the floods came, and the winds blew and beat on that house, and it did not fall, for it was founded on the rock. John 12:48-50, He who rejects me and does not receive my words has that which judges him. The word that I have spoken will judge him in the last day. For I have not spoken on my own authority, but the Father who sent me gave me a command, what I should say and what I should speak. And I know that his command is everlasting life. Therefore, whatever I speak, just as the Father has told me, so I speak. Before the Word of God, nining tanan nga itong ginabuhat, ato karon nga tumanon ang mga ipatuman sa Diyos kanato, the protocol or the ground rules nga gikinahanglan natong sundon. Kay magatuon mangitas pulong sa Diyos, una pa nato kinibuhata, kinahanglan nga malimpyuhan ang atong tag sa kakalag, pinagi sa pagsugid sa tanan natong mga salang nabuhat ni ining adlaw, aron dili kini mahimong babag, a barrier to our study of the Word of God. Busa, atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 John 1:9, the rebound technique. Ug alang kanimo higalang wala pay kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Acts 16:31. Busa, magambot karon sa hilom. Magampot, abalaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni ining lain na usab nga adlaw nga imong gipadangat kanamo nga buhi pa kami nining among lawas. Kini timailan nga ikaw nagapadayon pas paglihok sa among tagsa-tagsa kinabuhi. Nga imo pa kami gipabuhi, ay buot pa ikaw nga kami makakabot sa among tumong, aron makakabot kami sa katakos sa pagkinabuhi nga mao ang espirituhanong pagkahamtong sa among kalag. Busan nining adlaw sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, gamhi kami sa Espiritu Santo pinagi sa pagtangtang sa mga babagan diya sa among una-una,
aron kami makatutok lamang sa imong itudlo kanamo nining adlaw. Salamat ni nga mong Bible study pinagi sa YouTube. Gamhi kini aron magamit nimo sa pagsangyaw sa mga balita sa kaluwasan ug sa pagsabwag sa imong kamatuoran. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga igsuon diha ni Kristo, our fellow believers. Welcome once again. Ug karon mo dupot kita sa pagpunting sa atong pangunahuna sa atong uluhan nga duputan nga mao ang the dynamics of the spiritual life beyond Gnosis. Okay. Una sa tanan. Ang pulong sa Dios is very essential to every believer. Kay kung wala kini, the tendency is we use our emotions. And sa diha nga atong gamito na ang atong mga pagbati, then we are in trouble. And we are going to have a confused life. Kaya wala may sud sa atong pangunahuna nga pulong sa Dios. Now, unsa man ang nakapahimo nga talagsaon nining atong kapanahonan sa simbahan? What made this era unique? It is this age of equal privileges and equal opportunities. Now, the baptism of the Holy Spirit is part of it. Kay kana nagabutang kanato ngadto sa atong pagkadugtong pagkahiusa kang Ginoong Jesucristo. That's permanent union with Christ. Now, we are given these equal privileges and equal opportunities as a new species. Now, kini kung katuigan sa simbahan, paminaw. The church age was intercalated, gisuksok, gisalot sa diyang ang mga Hudiyo nagnegatibo ngadto kang Ginoong Jesucristo sa ilang pagsalikway kaniya. Gisalikway si Ginoong Jesucristo sa iyang mga katawhan nga mga Hudiyo. So, kining katuigan sa simbahan is a mystery age. O otherwise called kini nga period of the great parenthesis. Now, there are verses that manifest that there's a gap. This is the only age that does not have prophecy, only historical trends. Okay? Ang inunta dagan sa kasaysayan, maore na walay propesya. Now, diya sa 2 Timoteo 3:1, in the last days, now note, this is not really the last days, only historical trends. Okay? Again, the church age has never been known in the age of the Jews. Wag yun sila masayod nini. The Jews did not know about the mystery age, the church age. Kaya kini, gisuksok man lagi, gisalot lang for the purpose of providing the royal family for our Lord's third patent. Unsa may iyang ikatulong nga patent? King of Kings and Lord of Lords. Now, apanay usa ka propesya. The only prophecy of the church age is in regard to its termini. Unsa man ning termini, the baptism of the Holy Spirit og ang pagsakgaw sa simbahan, the rapture of the church. It is the omnipotence of the Holy Spirit that gives church-age believers the power. Now, ang kalampusan
sa espirituanong kinabuhi sa magtutuo, nag-agad lamang sa iyang pagtuman ni ining great power experiment pinaagi sa pulong sa Dios. Ang operational divine sphere nga mao nga atong puyanan alang sa mga sakop sa simbahan. The operational divine sphere is for church age believers. Alang kanato. Kaya ang iyahan ni Jesucristo gitawag mag-prototype divine sphere. That's the facsimile or fact or a photocopy of the operational divine sphere. Diya sa John 3:34, the Word of God says, for He, kaning He, dinhi si Jesucristo, who was sent by God, speaks the Word of God. Si Ginoong Jesucristo in hypostatic union always resided sa iyang prototype divine sphere filled by God the Holy Spirit. Mao bitaw ang mando diya si Efesios 5:18, be filled with the Spirit. Ephesians 5:1, be imitators of Christ. Unsaon man pagka mainawaton kang Ginoong Jesucristo, unsaon? Do you know how to be imitators of Christ? Well, unas tanan, pagtuon sa pulong sa Dios. Pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios ang huna-huna ni Ginoong Jesucristo. 1 Corinthians 2:16. Then, develop virtue love. Develop humility. O guban pa. O aron ikaw maokupado kang Ginoong Jesucristo. Now, hinumdumi, kadtong definition sa Christian way of life. It is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Pinaagi sa faithless life o divine viewpoint lifestyle. O sa ito'y gisultis Mateo 4:4, man does not live by bread alone. Now, ang pulong sa Dios may epektibo lamang sa kinabuhis magtutuo sa diha nga ang maong magtutuo uses metabolized Bible doctrine. Metabolize. Magaling. It is God, the Holy Spirit, who can only metabolize Bible doctrine. Dili kita. Diba? Hindi na. Ehemplo. Na kay you have a freezer in your refrigerator but it's not working. Nga naman. Why kuryente? No power. Exactly the same analogy. Ice can only be produced by the freezer if there is power. Gusto? Na kuryente ba? Therefore, power is necessary. In the spiritual realm, ang gahom sa Espiritu Santo mao'y atong gikinahanglan. Therefore, ang pulong sa Dios nga wa ma-metabolize, wa magaling, wa gamit, useless in our spiritual life. It is only metabolized doctrine that is useful. Di man yun na. Ang ano man yung naghisgot ng tanini, kini may kalabutan sa the dynamics of the spiritual life. So, sao man mo pag pahimos ni ining dynamics of the spiritual life kung wa kay pulong sa Dios nga imong pundo diya sa imong kalag. You see? Now, niya sa mga buhat, Kapitulo 1, versikulo 8, nag-saysay kini sa ingon, you shall receive power when the Holy Spirit comes. Now, mangutan natin alika, how can we have the power? How can we have this power ng imong gisgutan? Tubag? Pinagi sa pagsud diha sa operational divine sphere. Unsaan man? By using 1 John 1:9, rebound. Sabot? Kaya kung wala kayo pag-rebound, wala kayo pagsugid sa mga sala, then you cannot enter
in the operation of divine sphere. Wala. Tura kas gawas. Unsa may tuas gawas? Mao ni gahom ni Satanas. Dapit nga may gahom ni Satanas. Cosmic 1, Cosmic 2. Si magtapon-tapon lang kadihang duha. Dapit nga may gahom ni Satanas. Now, nitong pagkamatay ni Jesucristo dito sa krus, namatay siya sa makaduha. Physical o spiritual. Ang nakaluwas nato dili ang physical kundi dili ang spiritual. Now, sa diyang ang Dios mi pahimangno ni Adan ug sa babae, if you eat the fruit of this forbidden tree, you will surely die. Tinuod ba to? Of course, tinuod. Now, dunay duha ka matang sa kamatayon, spiritual o physical. Now, ang spiritual, si Ginoong Jesucristo misinati niini samtang siya nagabitay dito sa krus aron sa pag bayad sa atong utang sa sala, our sin debt, iyang bayran kadto sa hingpit in full. Mao to spiritual. Ang physical, on the cross, he commended his spirit to his Father, and then he died physically. Now, samtang nagabitay si Jesucristo dito sa krus, iyang gigamit ang gahom sa Espiritu Santo. Roma 5:12, kitang mga katawhan ana sa gitawag sa in English, so we are in total depravity. Total hingpit. Si Ginoong Jesucristo lamang mao'y mi bayad, milukat sa atong utang sa sala in full. O mga tana ko ni mutuo ka ba niya na? Well, it's for you to believe or not to believe. If you decide to accept or believe na namatay siya dito sa cross, you will be saved. Kung imong mutuuhan siya nga namatay dito sa krus, alang kanimo. You see? Kay, ang kumalikon, nga si Jesucristo namatay spiritually, mo ito itawag og substitutionary death. Iyang pagpuli kanato. That was the unique substitutionary death ni Jesucristo. Kadtong gisinati ni Jesucristo, substitutionary death, was the most ignominious, the most excruciating suffering in the entire world. Why naka sinati niya to? Gawas lamang ni Jesucristo. Yet, ang atong Jesucristo, miantos niya to, he endured it. Pinaagi sa iyang paggamit sa problem-solving devices. So if you wish to imitate our Lord Jesus Christ, make use pahimusli paggamit niya ng napulo ka mga paagi sa pagsulbad o mga sulira. Ang kinikisangkap raban ni sa Diyos kanato, gisangkap, gitagana sa Diyos kanato kaniyadtong wapang tanan 10 problem-solving devices o uban pang mga divine assets sa mapananglitan sa filling of the Holy Spirit, rebound, gap, study, learn, believe, apply, etc. Faithless life. Uguban pa. Now, ngayon pangutanan nimo. Unsa may nakamatay ni Adan ug sa babae spiritually? What made them die spiritually? Tubag? Sa ilang pagsupil, pagsupak, by disobeying God's commandment, by eating the fruit of the forbidden tree of the knowledge of good and evil. Ila man tunggi supil, pahimangno, pasidaan sa Dios ngayon kaon niya na. Magkakaon gustanan, gawas niya na. Kasi adlaw ngayon yung kanon ka na, mamatay gayon ka mo. Kaya kanang bunga niya ng maong kahoy, mao ka ng pag-ilas maayo og dautan. You see?
Si Ginoong Kristo sa iyang bahin, trichotomos. He was composed of body, soul, human spirit. Mao po di ikaw nga magtotoo. Trichotomos ka. Apan sa mga pagkamaluwas, dichotomos ka lang. Duha ra ang komposisyon nimo, lawas ra og kalag. You are a soulish man. Wa kay espiritu nga tawhanon or human spirit. Now, ang espirituhanon nga substitutionary death ni Kristo dito sa cross, dili ito kasagaran. It was unique. Ang na sinati nila ni Adan ug sa babae, that was real spiritual death. Ang atong Ginoong Kristo, spiritual substitutionary death. Sabtag yun na. All people were born physically alive but spiritually dead. Mao ni atong kahimtang human kanang malaglag mapukan kanang nakasala ang atong unang ginikanan. Unya kay nakapanunod kita kay mao tong ilang nabuhat salang panulundon atong napanunod. Sabot buhi kita karon, ginawa ka, nagasuroy-suroy ka din ning kalibutan apan buhi ka physical apan spiritually you are dead sa tubangan sa Dios. So to be both spiritually and physically alive, one has to be born again. Namo na. Faith alone in Christ alone. Ato na po lang gibalik. Kaya naagoy prinsipyo. Ayaw ni kalimti po na. Prinsipyo. He who is born once will die, kapila, twice. But he who is born twice will die only once. Klaro? Sabtag yun na. So it is important to repeat in teaching to us this doctrine. Nga kita, we are fortunate to avail of the power of God ni ining katuigan nga diin kita nahisakop. Because of this power, why magtotoo is deprived to have this power while he is in phase 2 of God's plan. As we said, all of us, members of the human race, are depraved, helpless, ambot pasambot is depraved, helpless to free ourselves, helpless to be saved by ourselves. Huwag ito mahimo. Di ta kaluwas at itong kaugalingon. Di man ni gana. That is total depravity. Inumdumi katong pulong sa Dios. Sa Roma 3:23, ang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios. Na ato ni padayon ba? Dinita mohonong karon ayaw si piyat sa sumpay din ni magampo ta. Malaan mo nga Dios, salamat sa imong grasya among gipahimuslan. Grasya kini among pagtuon sa imong pulong. Kay mao man kini ang protokol alang sa pagpakaon sa among kalag sa imong pulong. Di man mabuhi ang tao pinagi lamang sa tinapay kundili pinagi sa pulong nga magagula sa imong baba. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Salamat sa grasya. Bani kami sa among pagbuwag-buwag karon, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik ugma ning napita aron sa among pagpadayon in our spiritual momentum. This we ask in Jesus' name, our Lord and Savior. Amen.